ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo nga ang kalibutan harian unta sa grasya sa Dios labi na gyud sa kaayuhan sa mga masakiton ug ang atong mga leaders mugamit unta sa balaod sumala gyud sa paggiya sa ilang gugma alang sa mga kabus o mga nanginahanglan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi aning ilang pagpamalit og slots alang sa katumanan sa ato mga proyekto, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himoa nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo mao'y akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig kahudiyo, mga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios, gisagup sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang
panalanginan ang imong anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, Gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Iyang isangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakog. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tao kansang mga bitiis ug mga bukton ng hupong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan o giayo ni Jesus ang tao o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Apan wala sila makatubag kaniya bahin niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Ang sagad yun natong batasan, kining balaod, ato ragid na siyang gamiton, basta makapabor ta. Pero kita gani mo'y maigo sa balaod, maningkamot gyud taog iwas anang lihay sa balaod. Muna ang mga Parisiyo, kusog kay silang mo criticize o musaway ni Hesus kay iyang gisupak ang balaod sa adlawng igpapahulay sa maadtong giayo niya ang kuyos ug kamot na tao kadto pag yung dihay nagbako na ug katong gitugutan niyang mangaon ang iyang mga apostoles adtong mga trigo samtang naglakaw sila nya adlawng igpapahulay gisaway na sad siya ato. Muna karon gipakita ni Hesus ang sitwasyon na ay tao nga nanghupong ang bukton ug ang bitiis, iyang gipangutana ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo katong gasigig saway niya. Siya unsa may maayong buhaton sa adlawng igpapahulay, wa sila motingog. Giayo ni Hesus ang masakiton, wa gyapon sila motingog. Nya gihatagan sila ni Hesus og sitwasyon na kung ang imong anak o ang imong baka o ang imong pet mahog sa pangpang o mahog sa atabay, dili ba nimo kuhaon ana gyung adlawa? Wa gyapon sila motingog. Kamo, asa man mo naliwat? Naliwat mo ni Kristo o naliwat mo sa mga Parisiyo? Inyong gamiton ang balaod, bisag kamo pa'y maigo. Ha? Oy, ambot lang. Kaming mga pari, hayman minaliwat ni Kristo o sa Parisiyo? Abangan ang susunod na kabanata. Basta mulikay na gaita. Kumusta man ron ang ato mga leaders gobyerno kanang naang naglingkod diha sa executive, legislative o judiciary. Unsa may ilang paggamit sa atong balaod sa Pilipinas? Liwat sa Parisiyo o liwat ni Kristo? Bahalaan mo diyang mukuhan. Katawa bitaw ko kay gahiring sila sa Blue Ribbon Committee kay gusto nilang mahibaw-an kinsa gyoy utok or tawag natog o kana brain o nagpasiugda gid aning dako kayong scam sa flood control kay di man ikalimod nga naa man gyoy mga trillions nga nawa ug karon naay motunga nga mga testigo sa Manila mga Diskaya kinsa pa to Alcantara na ug ang katapusan kadto si sa tong Sergeant Gutisa. Unsa man noon nga inighearing nag-mention man tong Diskaya nga Romualdez og sana Saldico. Si Gutisa nag-mention sad og Romualdez og Saldico. Unsa man noon nga ang ilang sigihan noon og kani-ganing sana i-evaluate nagmaayo ang credibility naman hinuos gasulti sa gasulti ba dili man hinon nila i-verify tinuod ba ang iyang gisulti. Ano bang kasayong rana ug ato yung hunahunaon ba gimension sa Diskaya, gimension ni Gutisa, Saldico, Romualdez to apag ito yung mga pilato ka congressman nga apil ana. Nga no, ipatawag to sila, mag-abot sila diya tanan. No. Nga ana diya ipakita ang ilang pagtubag-tubag, ang magkuan, ang mag-hearing, ang magpasiugda, ang Senado or Kongreso. Pero naa sila tanan, naa Saldico, naa sa Romualdez. Pwede ipatawag apil ang presidente, ana.
Haron makita nato tanan, matimbang-timbang nato sa ilang pagsigig istorya-istorya, kinsa gigasultis tinuod. Magawas mo ng tinuod God, basta mag-abot na ng tanan. Oy, dili man, wa man gyud gipatawag ang pipila ra may gipatawag, unya wa sad maigo ang katudyong dimensyon. Nagtago-tago na hinuong uban kay mura na magnaay mga bati nga mga istorya. Ingon ani ang atong duwa sa balaod. Mauna sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, human siya na converter. Sa una iya man tong giloto si Kristo, karon gasunod na siya. Naluoy siya sa mga Hudiyo. Ingon siya, kining kaluwasan para inyo biya gid unta ni. Pero mura manoon mo misalikway sa kaluwasan nga para gid unta inyo. Mogi number 1 ani kaning pag-anhis Ginoo sa kalibutan para gid ninyong mga Hudiyo, para ni nato mga Hudiyo. Iyang gitawag og iyang mga kadugo. Pero kay ni salikway man mo, naguol kay kuno siya nga mosugot gani si San Pablo nga siya mo itunglohon sa Ginoo basta maluwas lang ang mga Hudiyo. Kana bitang batasan nga mosugot tag mag-antos ta para lang maluwas or mahayahay ang atong isig katao. Kinaiya ginas Ginoo og sa mga santos gilingay mong tupad ingna gusto kang mag-antos para nako ingna ko no ingna do na ka anak nga huna-huna nga mag-antos ka para nako. Oy, sige tagsimba dinhi pero mga self-centered kaayo. Kinsa dinhing asawaha nga malipay gyud nga mag-antos para sa ilang bana ta sa kamot. Tanawa, hastang na nagbrunda, wag yun, mapatakas sa kamot. Kaklaro, ana, nga mga asawa kay mugnaong. Naam sa murag mga banag naong din. Kinsa sa dinhing banaha nga kusog kay mo antos para malipay lang gid ilang asawa, tas kamot. Otro sad. Kinsay gusto ninyong mag-antos para malipay lang inyong Paris Praise, tas kamot. Samot na, wala giniisa. Ako, pangutan ako. Of course, antos gyud ko para malipay mo. Sige gyud kog baligyag slat. Sige gyud baligyag slat para lang gyud mo malipay. Pero di mo mupalit sa slat, matud pang San Pablo, inyo na nang problema. Nanagid ang makaluwas, nanagid ang makalipay ninyo, inyo pag yung isalikway. Di, inyo na. Diba? Kay ang paagi nato aron ta makasunod ni Kristo, kana mang katilingbanon na buhat. Nya kining atong slat, katilingbanon man nga buhat. Daghan kay ta dinig mga gipang renovate, gipang enhance og ato pang expansion para maarang-arang ang atong pagsimba og para sa future nga generation nga di na ni magtuo ang atong mga lugar dinhi, labi na dito sa kusina, kumbinto, uban pa din sa to simbahan nga di na kayo bati tan-awon nga nangatangtang ang kisame diyan ang kilid. Karon anay gisugda na og kanang ilis diyang kisame. Nindot diri sad ilisanan sa ning diri kilid. Kanisang dinhi sa sentro ato sa ning pintalan unya para maarang-arang ang naong ani unya mura man ni og kuan checkered no lain-lain og kanang lain color kada pad ba color niya ato ni siyang tarong-tarongon nga uniform pero nagkinahanglan ta ani og slat pila na may atong slat karon so hinay mang irog sa atong slat tungod tingali ni sa kalag-kalag sakto gina kay di la sa kumpalit kay mo bakasyon ra bako sige sabton lang gid anato ato lang gid ang sabton hinaot unta makabalik pa mong buhi no sa inig ka pizza 3 kay basig mahaunong hinoon mo pizza
Ako sa ding ihangyo ninyo nga magampo ta, nga magsakripisyo ta, aron ihatag sa Ginoo ang mayong panahon kay naarabay hulga gyus bagyo nga mosud karong weekend ugma or sa hangtod sa Domingo na ibagyo nga mosud. Anhir ba mo igo posible sa Central Visayas na naron sa kuan ana diha sa Eastern Northern Mindanao unya padong kuno dinhi. So ato nang iampo nya naa pagyud kunoy mga gitawag og unsa ni nilang ingong intertropical convergence zone napay share line unsa pa nang ilang ipangsulti nga mao kuno ni hinungdan nga magsigig bunok ang uwan wa pa mosud ang bagyo naa sa lain nga mga kuan sad sitwasyon. So mo ni ato mga slots karon ang grace, ang atong God's reward and complete elation 80,822 na ang atong halin ka slots nya napay 619,178 ka slots na available tag 100 pesos per slot nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,244 na ang atong nadawat. Nya ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela niabot na sad nig 46,634 ka slots atong halin napay 53,366 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 105 na sad ang atong nadawat na challenges. Ang kadtong atong DPR, Divine Powerful Response para sa atong earthquake victims, 5,693 na ang atong napundo. Tulaning huwat-huwaton pagyud nga marang-arang aron makahatag na sa tangadto sa atong mga kaigsuonan. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Unang karon sang adlaw mao ang atong pagsugod na sa mga activities didto sa atong sementeryo sa dinis atong Catholic Cemetery o practically sa tibuok Pilipinas na ligre na kayo mga menteryo. So ang atong pasuga open pa, pwede pa morong mamalit karong gabi sugod na tagpasiga. Unya ang atong mga schedule karong gabi adto na ta sementeryo wala na taroy misa dinhi sa alas 6 sa gabi kutob ta alas 12:15 nya ini ka gabi 5:30 6:30 adto sementeryo og alas 8 sa gabi ugma pitsa 1 wa sa tay misa dinhi alas 12:15 og alas 6 sa gabi adto gyapon sementeryo gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 gabi. Nya ini ka Domingo ni atay misa dinhi alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, sundas pamunyag og alas 5 sa hapon. The rest adto na sa sementeryo. Tanawa lang ninyo ang atong schedule. Ang ato ding pasuga tag 400 pesos para makaampo ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kining atong mga activities, mga igsuon, pulos gid ni siya katilingbanon. Kanang pagpasuga, nakihiusa ta sa atong mga giampo, nga mga mipanaw natong kaigsuonan. Unya nakihiusa po ta sa simbahan, kay kung naanay income, ato masang gamiton sa katilingbanon. Kining katilingbanon nga panghuna-huna, mao gid ni ang sikreto o pinaka-requirement para ta maluwas. Lingian sa imong tupad. Ing na naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong silingan. Naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong silingan. Nya mosanong gani ing na pwede na ka ma-appeal sa November 1. Unsa man ang November 1? All Saints Day, adlaw sa mga santos.
Asa man yung gusto, at tulamos November 2. November 1, ambisyoso, ano yung ambisyosa. Padoong gina diha, kanagay ato. Pero mao lagi, unaha ang katilingban. Muna si Jesus, ang iya yung gitanaw ang katilingban. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag, dayga ang Ginoo, Jerusalem. Kinsay giadresan nga mudaig sa Ginoo, ang Jerusalem. Kinsa man ning Jerusalem, mao ni ang lungsod sa Dios, katilingban. Dili mo pwedeng ingon dayga ang Ginoo Fadersiano, dayga ang Ginoo sa pagilain. Dili self. Muna nga to san effort nga magdaig sa Ginoo ang katilingban. Dayga ang Ginoo Pilipinas. Ang paningkamutan sa atong mga leaders nga makakita kita sa Ginoo dinhis Pilipinas, pinaagi sa atong katilingbanon nga pagtinabangay. Kanindot unta ka na mga billions and trillions na kwarta madapat yun sa atong tibuok nasod, tanang katawhan makapahimos, makaday kita sa Ginoo, makaingon kita salamat Ginoo kay nagkahiusa na gyud mi. Pero samtang naa pa ning mga kurakot, mga kawatan sa atong nasod, makaingon kita portig yung daghanas buhat nga yawanon. Magsubo kita. Matod pa diri sa atong katapusang stansa sa atong salmo, nag-ingon diri nga wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod, wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Diin ra man niya gipahibalo og naghatag ang Ginoo sa tanang maayong butang sa nasod sa Israel kay mao may nag-ila kaniya. So ang ubang nasod nga wa mo ila kaniya, wa sad niya tagai sa maong pribilehiyo. Mo nabulahan tan ni ila kaniya, pinaagi sa ato karong mga gibuhat, labi na kita dinhi sa atong parokyas, Compostela, o kamong mga online parishioners nga nagsigig sunod aning atong mga social media o nagsimba aning atong YouTube. By the way, support mo aning atong YouTube channel ha, kaning Padresiano Ubod. Mga 274,000 na ni atong subscribers. Kay mao ni ang ato sang usas pamaagi nga doon natay katilingbanon na mga mensahe o pagdaig sa Ginoo diha sa social media. Grabe gyud ang grasyas Ginoo kay bisan gani atong mga online parishioners nakasinati sa maong mga grasya. Naidaghan ingon pa der magpasuga mi. Asaman niya isuga diha las imong parokya, ibitay lang diha. Mao ni among ipadala. Nindota ana. Ang taga dinhi gani wa man gyud magpasuga. Magkabuang pamantag pangamay, oy pasuga mo, lingi lang namisuga sa amo Pero naay mga taga didto sa laing nasod, ani din magpasuga o nang depende ra gid na sa kasing-kasing nga dunay panglantaw nga katilingbanon. O congratulations ninyo nga naay ingon ni ana o magbantay ta nga dili maigo niining self-centered attitude sa mga parisiyo o mga magtutudlo sa balaod sa panahon ni Kristo. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang butang nga maayo. Malaumon kitang muingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kasuguan isipon sa mga Kristohanon nga ganghaan ngadto sa kagawasan gikan sa sala sa dautan magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga dili gayud nato himuon ang balaod nga labaw sa tao hinuon bansayon pag-una ang dakong sugo sa paghigugmaay sa usag-usa magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
nga maangko nato ang matuod nga diwa sa paghigugma diha sa atong pagtagad sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog ug pangitaon nato si Kristo diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga anaa sa tambalanan maalim sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga atakos nga mabayaw ngadto sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamas o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug volunteers ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay mupahulay na didto sa langitnong gingharian uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Ginoong among Dios, makagagahom amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga grasa, timaan sa mugugma sa hubang santusan. Kining panog, kining dino, kinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, tulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Huban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ipakita mo ang kamatayon, walay gahom sa pagpuna
silaw ni anang dakong kalayo. Inunua siyang midaog, ug sa kamatayo nakabundog. Nagaling ibagit ako, halong siya pagahisudan, kay kinisinukod umabalhinom. Makitaon mo na ako sa hingpit mo kayo, upasat ako sa pagkamanahihon mo. Kung nakinig kasing-kasing ko sa gugma alam kanimo. Magampo kita, o Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento, ug himua nga kining among pagsaulog sa misa mabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nung panalipod. Mahitabo rasad ni kung kita doon na gyoy gugmas katilingban, dili sa ato lang kaugalingon. Padayon tang mo-observe sa ato mga schedule, niya sugod karong gabi, wala na tay basahon nga mga pamisa, nga mga kalag, kay daghan naman kayong mga gipangsuwat rong kalag, mabuang tagbinasa, no? Ato nila nang ipabasa sa Holy Spirit. Pero atong blessingan, anhin nato ipamutang dinhi ang tanan ninyong mga gipangsuwatan sa kalag. So nato aning atong symbolic nga banks for prayer, nga whole month of November atong himuan og special nga blessing para sa pag-ampo sa tanang mga kalag nga atong gipamisahan niining atong tawgog adlaw sa mga minatay. Padayon mo palit og slots dinhi sa atong simbahan o didto ba ka sementeryo o labi na gyud ngadto sa atong mga chapels. Og ato sang iampo ang maayong panahon nga unta ang tibuok Pilipinas dili lang madisturbo sa daotang panahon nining panahon sa atong pag-celebrate All Saints Day, All Souls Day. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalat ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug tugon. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluoyan.